bagyong Nool nga nasigpatan gawa sa Philippine Area of Responsibility misulod na sa Pilipinas kaganinang kaadlawon ug ginganlag Dodong. Matod sa pag-asa nga kaganinang alas 10 sa buntag ang bagyo nasigpatan sa 925 kilometers east-northeast sa Surigao City. Doon na kinihanging gikusgon nga 140 kilometers per hour ug ang paghuros sa hangin niini moabot sa 170 kilometers per hour. Matod sa pag-asa nga ang bagyo gikatakdang magdala og pag-uwan sa Eastern Visayas ug Bicol Region sud sa 24 ngadto sa 36 ka oras. Ugma sa buntag ang bagyong Dodong gikatakdang anaa sa 575 kilometers east sa Borongan, Eastern Samar. Samtang inig Sabado sa buntag anaa na kini sa 220 kilometers east sa Virac, Catanduanes. Samtang inig Domingo anaa kini sa Isabela, Cagayan area sa Northern Luzon diin kini gikatakdang maglandfall. Muirog kini paingon Basco, Batanes inig Lunes sa buntag ug inig Martes sa buntag ang bagyo anaa na sa 495 kilometers northeast sa Basco, Batanes.